and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? Matod niya nga manawag ra siya na ako kung maabot na siya. Pero hangtod karon, wa pa gyud siya manawag. Larry, please. Ayaw intawag tuguti nga mo pati kong pagduda sa imong pagpati diri na ako. Please don't. Kay dili na ko kaya. Dili na ko kaya nga mawaha ka pa na ako pag-usap. Ayaw, Larry. Mahal na kaayo ka. Dili lang ang akong kasing-kasing ang imong magupa kung galing may ipuli ka man ako. Dili. Lakip ang tipo kong pagkatao o gagakong gugma. Please don't make me feel this insecure. Sa buhay ko'y di ko Ay, salamat! Makauli na kita ni Anata. Mga naog na tamanoy, uy. Ngay, kamulay naog. Nga naman. Sam kay. Nganong din himta niya getod. Nganong nili mas terminal nga. Mauli mo tayo isla, be. Kinaog na. Mga naog na ganit tamanoy. Si kinabake duka na kaayo ko. Nah, mahalak mo diya, uy. Eh, matuog pa rin pa ko kayo mo. Duty pa ko niya. Aliling. Hinailing ha, hinailing. Kay bao kong manaog og aka. Ay, kuwang ka ng tiguang na ba kaling. Sakit ang tuhod ni mo. Sabada! Uy, ay pangangan, ay, ikaw ra. Dadada, pahamada, be. Hay, ikaw, kanaog na. Sa mukha ng mga tauhan na, ay, bago magiging ako na siya ba? Kung distribuhan niya ko sa mga, ang atong kamalinahon ba? Nga nang gipalargan mo sa kinan, ha? Wa pa ka makakanaog. Larry, unsa pa? Pahunungan ng sakyanan. Hala! Hoy, balik ay! Asa mo dalas lili? Hoy! Animal ka, huwag kay gamit. Gamit. Hapak mo ni mo, gamit. Huwag kay gamit nga nung wa man ni mo pag nga. Bro, hala no? O siya pagtunin mo na ko. Ha? Si Incredible Hulk? Kay makapugong sa kinan? Oh! Uy! Samtang ka, oy! Oh! Saman, wa na kikasulti. Usma itong imong gisulti. Dali na kayong guyuron sa lili. Maunang namabdos. Kaila! Ikaw ba, murag nalimot ka. Apo ko na slili, ha? Limot ko na. Ay! Husula! Kalakal ka karon. Ay! Animal ka? Ikaw ba? Uy! Lakus gana, lula, uy! Lamay! Habada! Hinay na tula, pakusgi pala! Support man? Sakit na bahab? Bukat na ba kayo kamot ang tiguang, ha? Tiguang day, ha? Tiguang bilakan, be! Ay! Agay! Tiguang! Asa naman sa kunin mo, Dad-a? Nabalakan na rin sila si Lola. Nalimot ka bang sekretarya ka? Buti mo ipasabot kapag padyutihon ko ni mo nga ingon ini ang itsura. Why? You look so beautiful. Ay nakong atiki pa. Mao paghihapon ni ang akong gisulob sukad kagahapon. Pilit na kaya akong pamati sa kong lawas. Lakip ka, wa ka pa'y ilis. Di na problema. Let's go shopping. Unsa? Stress reliever gid ang shopping. Musod ko sa kong paborito nga butik. Nagpahibaw sila nako through text na may bago na silang mga stocks. Let me see kung maayo pa ang ilang mga bago. Isagod. Dili ko ana. Ang ayon kayo, Mahal na kaayo, di ko maka-afford. maka-afford ko. Ikay sulob. Misi man ka. Wala ba ko malingaw? Nga imo na sa kong gisibat o pinakalit.
Ay kung gisihi kay ko malipay. Fine. Nagkasabot ko ni mo. Mood swings usa ka sa bakit. I wonder kung siya ka swing kung di ka magsabak. Sa puton gihapon ko. I don't think so. Sige na, sukod ka na. Aron mabayaran na to. Pagkitaw niya ko, mani mo masukod ha? Pahawa na sa may putahan. Magpaabot ko. Bahala ka diha. I'm a good critic. Wa ko'y labot. Oh, gidako unta ang usa sa akong mga kataba ngaron sa imon. May hinibit-bit nga akong mga gi-shopping. Anyways, ayo pa. Mulibot pa ko din sa mall. O ginikahuman, magpa-parlor ko. Oh, kakon na tawagan ko si Hennessy. Gusto ko si Hennessy. Musakay siya sa tanan akong gusto. She never fails to praise me. Tawagan ko na siya aron mo apas na ko din sa mall. Oh, Larry! Mommy? Nganong niya ka? Oh, ako ito baga. Nganong niya ka sa mall? O kinsa imong giat nga diya sa dressing room? Is Hennessy with you? May kikasulti si Larry sa gawas ning akong giilisan. Iya tingaling inahan. Dili pa himong makita ko sa iyang inahan. Tingali ko sa payhuna-hunahon niya mahitungod na mong duha. May gipalit ako. Oh, dinhi sa women's section? Yeah. Oh, I see. Imong irigalo ni Hennessy? Gusto ka nang imong kibuhat iho. Make up for the lost times. So, kinsa imong kauban? Ha? Kukuan. Wa. Mao ba? Kung mao dali, uban ni na lang ko. Sorry, mami. Pero mubalik ko sa opisina. May gihapit lang ko makadiyot din eh. I'm about to leave. Okay. So, muuna na lang ko nimo. Okay, ma. Take care, gorgeous. I know. Come home tonight, okay? Yes, mami. Shit. Ano ba? Nagkaut-kaut ang minubo sa akong mga lihok. Dili kaya angay mahitabo. Lili! Lili, nasahid ko. Nagpaminaw ka. Gawa sa diya. Wala si mami. I'm sorry. Ayaw pa ngayon pa sa'yo. Tara, bayaran ta kini. Aron magkagdon ta sa opisina. Dili pa ingon sa opisina. I know. Asa naman sabta? Dili sab ka pong tano, no? Dili ka ayo. I could see. Dola ta. Gusto ka? Ha? Never mind. Larry. Nihunong ka? Nang! Pila na tanan nimong manggang hilaw? Larry. Feel at home. Mo ni imong bay? Wano pa'y condos. One good? Sa ato pa, may daghan pa. Hinuon, dato ka. Makapalit ka bisan unsa imong gusto. Ipakyaw man nimo ang mangga dito sa kilid sa kalsada. Nakita na kong ko ang imong mga mata nga nakakita sa mangga. I assume nga gusto ka mo kaonin eh. Busa, ako nang ipakyaw. Salamat. Okay. May shower ang matag kwarto ning akong kondo. Take a shower aron makailis na kay kahuman. Samtang panitan ko kining imong mangga. Salamat. Asa ko nga kwarto? You choose. Kanindot pamation sa tubig ka init-init kami dapat sa kumpanit. Nindot dili undang uy. Bahala kag magkuha ka na kong dugay. Nga nabitaw imo kong giingan na mag-shower. Bahala ka. Magdugay-dugay ko. Huwanis amo. Hot shower. Enjoying the water. Larry, nisod ka! And that's
it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!